Hi guys, mga rin ako guys. Ay, nakadala na ko guys og papaya og talong na guys. Ayun ako guys. Yung gabi guys, o gabi. Lami ini siya guys, kay kanip pong gabi ha guys. Hindi ka na po ni sa amo sa buyog kan siya. Di ba ni siya? Katul guys, bisag kuan. Hinabay uban guys na gabi. Tutuon mo katul. Kadto si Jadili. Ako. Hinita. Hey. Dak nilog. Ako guys. Ilapin ni guys ang gabian guys kay na mga may guys gamay na may kuwang na halos mapuno na siya mga guys buhay probinsya guys.